daghan kaayong mga pagtulunan nga gitudlo si Jesus. Bisan gani dinhi sa atong ebanghelyong gibasa karon, daghan siya gitudlo, pero naa siya gi-warning nila. Ingon siya, di man mo motuo, bisag gisultihan na tamos tinuod, nya magsige mog pangayo nako nga sultihi mis klaro, nya gisultihan ta na mos klaro, di gid mo motuo. Nya unsa may usas mga klaro nga tudlo nga siya ug ang amahan usara. Hangtod karon gilalisan pagid ni kung tinuod ba gyud nga si Jesus ug ang Dios Amahan usara. Kamo motuo mo? Amo nang doon natay pagtuo sa Holy Trinity. Kay ngano man nga duha man ta sila, nganong usara man. Parihara sa na inigminyo, moingon din ta, you are no longer two but one flesh. Si Kristo gyapon anak mo nagsulti nga mobiya ang lalaki sa iyang mamagpapa, makigtipon sa iyang asawa, og sila mahimong usa. Og dili na sila duha, kung dili usa na lamang kalawas. Kani, mutuong wani. Kamong mga asawa, mutuo mo nga usa na lang mo sa inyong bana. Unyang nangabit inyong bana, di apil sa kaditog pangabit. Oo, apil ka. Nga naman, tungod anang sige nimong yaw-yaw, tungod anang sige nimong wakli-wakli sa imong asawa o sa imong bana, maunay hinungdan nga didto na puntas pikas. Kay imo manggiwakli. Apil ka na. Nya imong basol-basolon nga ikang animala ka, ikang buanga ka. Dili, apil ka na. Sa di pa rin kabuutan ako. Bisyo yun na niya. Aw, apil gyapon ka na. Nga naman, nganong waman ka mukuyog sa imong bana kanunay. Nasugo ang tanas Ginoo nga usa na lang mo. Kuyugan gid tanan nimo unsaon pagpangabit og naa ka kanunay siyang kilid. Nya mingon sa ka, naa magukoy trabaho pa dir, nganong ni trabaho man sa ka. Oh be, mo na pangutana. Ingka di niya may mabuhi. O niya karon hinoon tuan na mahinuna nang inabuhi spikas. Kuyugi, sikiti, pasabot og mutuo lang gid ta, sulbad ang daghan kayong problema. Nya human og kasulbad sa problema, makaday gid tas Ginoo mo nang nakaingon tas atong tubag sa Salmo nga sa to. Ang tanang nasod sa kalibutan. Magdaig unta kanimo. Nganong magdaig man kay masulbad bang mga problema. Way dili makadaig oy. Kanilang ato mga donors karon, grabe kayo ang ilang pagdaig ni San Vicente Ferrer og sa Ginoo tungod kay sa ilang pagdonate dinhi nangasulbad porting daghanang problema nila nangasulbad. Pero nasiya ko karong buntag kay naini text nako, pader. Murag katulo naman ko ni donate diha pader. Kada gid nako donate mapun-an mang akong sakit. Ingon ko kanilisod kong tubagan nila. Unsaon pagday sa una na kong donate pader, lipong-lipong raman ta to. Karon pader akong tibok lawas murag nang hupong, murag sakit kayo. Nya gahuna-huna unta kong modonate sa tulong higayon pader. Gikulbaan naman ko basig mapun-an na sa gulay sakit na. Joker po ni San Vicente Ferrer da. Nya ningon dayon ko niya ako din siyang gitiksan ba ingon ko nga ang tinuod baya gyud nga healing kana bang dili man ang pagkawagtang sa imong sakit sa imong lawas kay kun mao pa nay healing nga tinud-anay wa unta mamatay sa sakit si Saint Teresa of the Child Jesus, wa unta mamatay sa sakit si San Roque ug uban pang mga santos kun mao pa gid nay healing. Pero ang tinuod yung healing kanang mawa ang imong mga kahadlok. Mao na siya. Wa na gyud siya mo text na kog balik. So sabot ato, nawa na to yung kahadlok. No? Aga mo, hadlok pa mo masakit. Og hadlok ka, masakiton ka. Masakiton. Pangayo ni San Vicente Ferrer nga mawa ang imong kahadlok. Mo bitaw karon gipang sidunggan sa atong simbahan si San Jose. Karong iyang pista aning tuiga kay 500 years mampunta. Sa iyang pista karong Mayo 1 isip mamumuo kuan siya i-consecrate ang tibuok Pilipinas ngadto ni San Jose.
Siya maoy bana na way kahadlok, way kabalaka, pero very holy, dedicated sa iyang pamilya. Wa gyud bisan usa ka pulong nga gisulti si San Jose nga gi-take note diha sa Bible. Pasabot di gyud to siya tabian. Kay og tabian patunaa gid untay masuwat bisag gamay lang tingali, di gyud tingay to magtingog-tingog si San Jose. Nganong wa man gyud ma-pick up bisag usa na lang kapulong niya. Dunay gisuwat nga pinaagig damgo gipa sa to gisultihan siya sa anghel o niya pagmata niya nibalik siya. Tingali nisulti siya ato sa sikreto nya iya pa jung giingnan ay panabian niya mao to nga wa na lang sa ipanabi dayon. O niya kun mao nay atong i-consecrate ang atong tibuok Katoliko sa Pilipinas ngadto ni San Jose, pulos na tadili tabian. O niya umaabot ra bang eleksyon, wa na ni kumpanyahay, wa na may manabi, no? Adi oy mangumpanya gyapon pero wa na magsigig pagarpar kana bang magpagarbo bas kaugalingon ba? Ana unsa naman daygon ang Ginoo. Kanindot ang ato mga politicians, no, magdahig nas Ginoo. Salamat sa Dios nga wa ta mahurot og kamatay sa COVID. Nya kami padayon ming moalagad sa ngalan sa Dios, no? Wa mo di mo katuo, no? Ako bitaw magampo lang ta ana nya karon isip tabang nato nga makadaig ang mga tao, makadaig ang ato mga parokyano dinhi nga sa Ginoo pinaagi ni San Jose ang hilom apan very kanang strong defender and protector of the church and his people. Ato siyang ipaila-ila dinhi sa atong parokya. Among ihap-ihap sa 33 ka kapilya dinhi sa atong parokya, upatra ang dunay patron nga San Jose. Karon nabitingan na mo sa PPC o sa PFC niini karong pistahan niya, niini karong tuiga nga i-consecrate ang mga Katoliko, ang katawhan sa Pilipinas ngadtong San Jose, magtukod tag Confraternity of St. Joseph dinhi sa atong parokya. O yun man na. So kana sa Brad Loloy mao na atong gihimong chair karon nya himuon sad nato ang gitawag og Jubilee sa mga fathers dinhi sa atong parokya karong buwan sa Mayo, Jubilee of Fathers. Nya si San Jose mo ilang model. Ana no? Nya karon namalit ta og image ni San Jose atong ihatag sa matag kapilya, 33 ka kapilya. Nya maghimo din sila dito devotion ni San Jose sa matag kapilya. Nya sila na bahala na unsaon na pagpalambo, pero atong tabangan pinaagi nining maong confraternity. Nindot no? Nya kamo mo support mo. O kamo mga asawa, ingna inyo mga bana, appeal sa confraternity. Dong, appeal. So garol ra ba kay ka? Appeal dito. Nya katusang usay sa ikaw manuyupay ra ba ka? Appeal kay haron tabangan kang San Jose nga makabuhi ka ng pagkaungo nimo anang suyop. O ana, di ba? Nya ikaw dong kay buutan man kay ka, hala ikay pag-officer dito. Officer ka dito, no? Appeal gyud tanan. Nya kay bawo mo tagpila ang kada image. Tag 3,000 niya gipahangyo ta og 700 pero 2,300 ang matag usa niya 33 kabuk wa naman tay kwarta sa parokya nang huam lang ta sa atong para project mo na ako karon hangyo ko ninyo kung naa mo dihay extra nagkinahanglan tag 33 ka 2,300 33. Nya kinsa tong modonate ana na amoy divine protection. Di na gyud mo mamatay. Lagi. Di na mo mamatay nga naay sa. Lagi. Di mo mo to. Tanaw, iguman ni mo donate, patay din ka.
Ano man, tagaan man kang San Jose og protection. Di bitaw. Bitaw na kinahanglan tag 33 ka 2,300. Para lang gud sa ato sang parokya nga di kayo madrain ang atong funds kay nahurot man ato para project naman yung atong kuhaan di mas short na po to atong para project ang atong hope and opportunity nya gapalit po tagdako nga San Jose para dinhi sa ato ug moy ato nang i-intron 10,000 pud na siya ug kinsay gusto ninyong modonate ana musamot na gyud mo og kalangit 10,000 gud usa ka image ba 5 up na to 4 feet. Mo na itong ibutang diri sugod ugma nga magsugod tas atong triduom mases ugmang adlaw. Maningkamo ta nga si San Jose mailhan. Ngano man matud pa ni Kristo, ako ug ang akong amahan usara. Duha bayay amahan ni Kristo. Doon na siya'y kalibutanong amahan, doon na siya'y langitnong amahan. Wa man siya mag-ingon diri, ako ug ang akong amahan sa langit usara. Ang iya, ako ug ang akong amahan. Sa ato pa, si San Jose isip amahan ni Jesus dinhis kalibutan nahiusa sad ni Jesus. O kung mahiusa ta ni Jesus, o gusto tang mahiusa ni Jesus, pakighiusa ni San Jose. Naman tayo giingon nga, to Jesus through Mary. No, kanana. Wa ta na ilalis. Alliance of two hearts of Jesus and Mary. Pero basig nakalimuta nga si Jesus ug ang iyang amahan usara. Gani isip tao namanday sad siya. Nya ningon siya diri, ang akong mga buhat nga gipakita ninyo maoy timaan nga ako pinadala sa Dios. Oh, ang iyang mga buhat, duha biya kabuk iyang buhat. Ang iyang apostolic work o ang iyang livelihood. Buhat mangyapon na. Oy, namanday si Jesus, oy. Namanday kay nakighiusa ni San Jose. Mao na inig kapista sad nato Mayo 1. Karon gani nga Triduum, di karon na Triduum. Sugod ugma, Huwebes. Masakto ba? Huwebes og Biyernes, tulo ka adlaw, lain-lain sad nga mga kaning construction workers ang atong imbitaron isip atong pilgrims matag alasay sa hapon o natay mga pilgrims nga gikan sa mga construction firms kay ato lang sang i-emphasize ang pagka karpintero ni Jesus og ni San Jose nindot kay no kanay pagpaila-ila lang ni ba kay kun masuod ta ni San Jose makaday gid ta sa Ginoo. Ngano man daghan kaayo tag ma-experience nga mga milagro kay si Maria o si Jesus wa gyud to sila mag problema sa ilang kinabuhi wa gyud gisuwat dito nga si Maria nagproblema asa siya lungagon si Maria na problema asa siya kwarta wa gyud di ba way gisuwat ngano man naa si San Jose ug mao nay wa makita nato ngano kang wa maproblema si Maria og si Jesus no bisag kato ganing pag-travel nila gikan sa Jerusalem ngadto sa Ehipto katong ning ikya sila ni Herodes ba wa gyud gisuwat dito nga purting problemahan ni Maria gakugos pas bata gada pa diri grabe kayong iyang kasakit ni Maria wa gyud ngano man naaman si San Jose mo na kung kita maduol tang San Jose wag tang tanang problema nya di gyud mawagtang ikay mawagtang. Mao na si San Jose. Unang nawagtang ni Jesus og ni Maria. Pagsugod ni Jesus og sangyaw pagka 30 anyos, wa na si San Jose. Ni-exit siya. Ngano man? Wa ta kay ba pangutan na San Jose di ka matay ninyo. Nganong niuna siya kamatay ni Maria og ni Jesus. Ngano man? Akong hunahuna nino, binugoy lang ba? Nahiusa man si Jesus ni San Jose. Dako naman si Jesus. Di sa ato paingon San Jose, unsa pa may kapuslanan nako nga makamanage naman ni akong anak. Anyway, usa ra man sad mi. Exit. Ana, klaro kayo ang gisulti ni Kristo nga wa siya gipadala aron pagsilot sa kalibutan. Mao na kung kita gani murag nagantos na ta dinhi sa kalibutan di na tungod sa
silot ni Kristo nato, isip ato siyang maghuhukom kung dili bunga di ay na sa atong pagsalikway sa iyang mga pulong. Muna mingon siya, nagsulti ko ninyo, nagwali ko ninyo, kung inyo ning dawaton, naamoy kalipay, naamoy kaluwasan, naamoy kinabuhing way katapusan. Pero kinsa tong di mo tuon ako, kinsa tong musalikway, kanang inyong buhat sa pagsalikway, maunay mo silot ninyo. So, kamo nakasabot mo ani? Nakasabot wa? Kinsa may magsilot nimo og wa na kay bugas. Kung wa na kay bugas ba kinsa may nagsilot nimo? Ikaw nganong wa ka mo trabaho tinarong. Ingka nagtrabaho man kog tinarong pader. Basig nagsigis kag wa say klaro imong paggastos imong income. Ingka magsigi man kog kasakit ang akong anak, magsigi man kog ka ospital mo nang hurot among kwarta, hurot among bugas, gisilutan na jud kos Ginoo ani. Wa gyapon. Pasabot ana patyono naka. Bitaw, dili ay ang Ginoo kung ato gisang dawaton dinis kalibutan, di kita magkalisod. Bisan pag naa kas labing lisod nga kahimtang, di jud ka magkalisod. Ngano man, tabangan kas Ginoo. Diri bitas unang pagbasa, kalisod ana nga magsigi na lang kag lakaw-lakaw bisag asa ka ibutang sa Espiritu Santo sama nila ni Bernabe og ni Saulo. Pero lakaw lang sila, siging lakaw, siging sangyaw. Wa gyud sila magkalisod bisag daghan kaayong kalisdanan. Ngano man kayang ilang kasing-kasing gibuhi kanunay sa Espiritu Santo. Mao nay kinabuhi ni San Jose. Bintahaan pa to kalisod atong kinabuhi nga giagiang San Jose, isip amahan, isip bana ni Maria. Para lang nako ang pinakalisod nga giatubang ni San Jose, isip bana ni Maria, kay gisugo siya sa Ginoo nga iyang protektahan ang virginity ug ang purity ni Mama Mary. Kinsa ninyo dinhing mga bana nga nagprotektar sa virginity sa inyong asawa? Sige, tubag. Mga buangon mong dagko, giguba na ninyo maayo. Sige na lang, ay na lang ng virginity, physical. Virginity na lang sa spirit o sa kanang pagkaway sala. Inyo nang giprotektahan, mga bana. Wow, bisan ang pinakabuutang bana nga nagsimba karon, naglingo-lingo. So, di mahimo. Pero natuman ginang San Jose, iyag yung naprotektahan ang physical, moral, spiritual virginity and purity of Mama Mary. Sinunod ang Ginoo. Unya, kaduha, nalisod kayong kinabuhi ni San Jose. Unsaon pagpatubo si Jesus nga maoy nagpakataong Ginoo nga dili mapatay sa yawa. Kay ang yawa gikan pala sa pagkatao ni Jesus, ang yawa gaatang na aron patyon ang bata. Naama sa nasa Book of Revelation, ang dragon nagatang sa matao nga bata. Nya si San Jose maoy protector. Giunsa man niya paghadlok ang yawa nga di mo duol siyang anak. Kana bitang magtan-aw ko anang anabas mga geographic ba namnala i-picture kanang pinatianay mga animals dito. Naiusahay ang baka or kanang karabaw nanganak siya na siya nati nya kanang mga leon kanang mga tigre paborito man to nila ang nati love ilatog kanon nya ang inahan in taon siging ana-ana anab igsuwal niya diri usa ka tigre to na siya gapaak siyang usa ka anak hangtod yun matangag in taon sa tigre ang iyang anak. Unsaon nimo pagprotektar ana nga purting daghan ng demonyos kalibutan? Kay kamo kuno mga bana kuno be dinhi. Sige. Makabuntog mo siyawa. Sige, tubag.
Pero nahimo ginang San Jose. Nahimo gina niya. Na nga grabe gini. Protector gitawag ni siya the terror of demons. Ang gikahadlukan sa mga demonyo kani siya. Ug unsa kay iyang gigamit? Usa may gigamit ni San Jose nga natuman niya ang virginity nga maprotektahan ang virginity ni Mama Mary. Unya iya sang natuman nga dili mahilabtan sa yawa ang iyang anak nga si Jesus nga mudako gid ba nga motubo. Prebitan ang inyong mga tanom. Kanang magtanom ka ba nya nay daghang mga kanding, mga baka, magsigig suroy-suroy sa imong uma, unsaon man nimo pagprotektar anang imong tanom bi nga gagmay pa nga motubo gina. Kamis una among tiradoron. Tagaan butangag mga kanang mga ilaga usay mangaon butangag litag skilid pero makaon lang yapon isa kung saan kanang mga humay di ba kanang mga humay nga kanang magbuswak pa ang kanang magsigi kana daghang kina mga langga mangaon la butangan ana kanang naang magkapakapa dito aron lang gyud pag-abog anang mga maya pero di gyud maprotektahan makaon yung uban. Pero nganong si San Jose malampuson mang nakapadako ni Jesus nga wa gyud mahilabti siyawa hangtod nga si Jesus nahimong lig-on og kusgan og siya nay makamanage pagpakigbatok sa kalibutan. Giunsa man na ni San Jose. Okay. Ibaw mo. Ang makatubag tagada ko 1 million. Pariha tawa sa kwento bag. Matod pa ni Jesus sa Ebanghelyo, kani mo'y misteryo kayo. Ingon siya, ang mudawat kanako, wa lang mudawat og mutuo nako, midawat sad og mituo sa nagpadala kanako. Kung mutuo daytas gisulti ni Jesus, ang Amahan o ang Espiritu Santo nga maoy nagpadala ni Jesus mupuyo din hinato. Unya inigpuyo na ni ana, inigpuyo na di na makaduol ang yawa. Unsaon pa pagduol? Kalig-on ana, Amahan, Anak ug Espiritu Santo gapuyo diha nimo. Unya kay si San Jose midawat man sa pulong sa Dios nga wa igyoy bisag single nga reklamo. Ang mahal nga birhen midawat man sa pulong ug kabubuton sa Dios nga wa igyoy single bisag gamay nga reklamo bisan na lang sa kasing-kasing. Gipuy-an sa Holy Trinity ug wa gyud yawa nga nakahilabot. Mao na ang tumong ra gyud ni San Jose og sa mahal nga birhen matuman dinhi kanako ang imong pulong. Kanabitang magpakasulugoon tas Ginoo mga igsoon, lisod kay tatintalon. Lisod gyud kay katintalon. Ako magpasugo ko sa Ginoo, di gyud katintal nako na mga siksi kay diya. Ako mahiligon man gyud ko, maibugon man gyud kog babae, pero di gyud nakatintal. Ang nakaapan lang, di lang ko magpasugo sa Ginoo. Mao na, tintal na yun. Kamo kano be, kamo magpasugo mo Ginoo. Kanang total gyud nga sulugoon ka sa Ginoo. Di jud ka matintal ang imong mga anak nga badlungon. Di jud ka matintal kasuko ana, pangasaba. Kung sulugoon ka sa Ginoo, pero ikaw na gani mo'y mag-manage, manogo na ka, makapangasaba gyud ka na mga bataan. Kay ikaw na may manogo. Mo na ako makapangasaba jud ko sa Kristan. Nga naman, di man ko magpasugo na sa Ginoo. Di man ko moingon, Lord, unsa imong kabubuton aning sakristan nga late kay niabot. Unsa imong kabubuton aning sakristan nga bisag unsaon akong sulti sayop lang gyapon. Ana, di man ko mangutana ana. Ang ako day isip, ikaw ba dong ba? Giingnan di ba? Giingnan ti ka? Ana apagda. Ingon sa sakristan, yawa ginin pariya, yawa ginin Lord. May pang sakristan kay mutuman pa, pero magsulinga lagi ang mata, buana ba, siplat pating haita. Nagtakod na. Pero si San Jose,
usa ra gyud iyang paagi sa pagprotektar o pagtuman sa tanan niyang mga misyon. Tubanon ang sugo sa Ginoo nga way reklamo. Muna diri sa unang pagbasa, naliwat pod ang mga disipulo ni Kristo, pag-ingong sa Espiritu Santo, igahin si Bernabe o si Saulo para sa akong misyon nila. Adritso dayon. Kamo, ingnon mo ros Ginoo, kanang imong kwarta, igahina para sa mga kabos. Ihatag ng tanan sa mga kabos. Ansawan, igahin mo. Oy, moingon ko, ayaw sa Lord, ipalit ko nigmugas, napabiya ko'y datahan, Lord, napabiya ko'y kuan, bayron nun na kurinti. Daghang itag reklamo, wa na, forfeit na yun. Ana. Ayaw na, pag nga, unsa naman lang mahibili na ko, unsa naman lang. Ana. Gahapon bitaw, pag masiyar na ko nga, naatay mga slots na special, usa ka slot sa 10,000 nga, kani, St. Joseph, onya dayon 33 katag 2,300 na mga images ni St. Joseph nga atong ipanghatag sa mga kapilya. As of this morning, agahapon pa lang ganis hapon o gabi, nahali na ang 10,000. Close na. Di mo pakpak di ay, pakpak. Unya, karong buntag, ang akong counting sa ni-pledge sa 2,300 nga katong 33 ka images nga tag 2,300 niabot nag 20 ka mga donors. Di na 13 na lang. 13 na lang. Niyang anong na hitabo man tungod kay gituman lang nako ang sogo sa Espiritu Santo. Wa na may kwarta, sulti lang na. Nako, mupalit ka ng nanimba. Sa aman say nanimbas online. Di, ambot, doon na ba nipalit ninyo? O wa gani, tiwasa na lang tong 13. Kamo na lang tiwas ato. Pero nakapalit na mo, congratulations. Di ba? Tanawa, di ba, doko-doko nung sa ipalit na to, tingin sa simbang, papalito na nung tan. Magyaw-yaw mo na, bahala mo diya. Pero naging mga tao nga, bang dasigon ba sa, kanan, Espiritu Santo niya, buhi na yun. Anamang gani, ingon ko nga, murag sakit-sakit kinida, ang atong dughan syunan ka, ako naman yung istorya ninyo sad. Pero karong bago na silain nga nataktak pas trabaho, naapagisakit nga cancer, ni donate pagyod usa sa mga nipalit sa atong St. Joseph. Na siya stage nga cancer, stage. Lagi ka ng cancer ba nga na stage. Unya nataktak pagis trabaho, nangandoy unta siya nga makabalik. Ang saong pagbalik nga na-diagnose naman hinoon siya nga cancer, unya, nipalit pag yun. Kamo, ka-imagine mo, Moingon ko, sakita po daning imong gitext na ko, pero kay nipalit man ka, dawaton ko yun ayuhon siya. Congratulations. Pero kung di siya ayuhon, dugay na siyang naayo sa iyang mga sala. Limpyuhan gid na siya sa Ginoo, pinaagi ni San Jose, og mahimo siyang andam sa pagsulod sa langit. Kay maunay pinakaimportante, si San Jose namatay wa makasugod si Kristo sa iyang public ministry. Sa to pa, wala pa kaabot og edad nga 30 anyos si Jesus, namatay na si San Jose. Kung nag-edad si San Jose og puparihan ni Mama Mary, butang talang bisag 20 anyos siya, so namatay ni si San Jose na as mga 40 kapin ang edad. 40 pa kapin. Ako 58 nako, pwede na. Kana kung masunod kong San Jose og dili ay lang sa ang bag-o sa ta. Kanus aman ko magbag-o, karon dayon. Kamo kanus aman mo magbago. Karon o ugma. Kanus aman ka di maningil og utang, ugma o karon. Kanus aman ka motingog anang imong gibungol-bungulan sunod tuig o karon.
Karon. Kanus aman ka di na masuko sa kabit sa imong bana. Karon o ugma? Karon. Ayaw na pagsuko. Kanus aman ka di na mamalikas. Karon o sunod adlaw? Karon. Kaya basig, karon, mamatay na ka. So, karon dayon. Kining warning ni Jesus nga niingon, bis sultihan ko kamo ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako. Usa ni siya ka warning nga kundi ta magmatngon, bisag unsa pata ka Diosnon, bisag unsa pata ka masimbahon, or bisag magsigi patag debosyon sa mga santos sama ni San Jose, wa gihapon ta mudawat niya. Kinsa man ang ipadala sa Ginoo. Kung atong tan-awon, gisgutan sa unang pagbasa, ang gipadala niya si Moises. Si Moises usa ka sinalikway nga tao. Hapit na sadto siya patyon ni Paraon. Ang sunod si David. Si David sinalikway gyapon nga tao. Siya maoy anak ni Isay, pero labing kamanghoran man to siya. Gani gilutos siya sa hari nga iyang gipulihan nga mao si Saulo. Buot siyang patyon, sinalikway si David. Ang iya ganing anak nga si Absalom, milutos gani niya. So sinakit gitos David. Sunod nga gipadala niya, matud nga gisgutan sa unang pagbasa, si Juan nga magbubunyag. Kinsa man ni Juan nga magbubunyag? Usa ka yano nga tao, nagkaon lang og dulon og dugos didto sa kamingawan. Ang ending, giputlas liog si Juan. Nya dayon ang gipadala mao si Jesus. Kinsa man ni si Jesus sa mata sa mga tao? Usa ka panday, way grado, anak og panday sad. Unya sa panahon nga nisugod na siyang sangyaw, anak siya og usa ka byuda. Kay patay naman si San Jose ato. So og atong tan-aw nang ipadades Ginoo nato, mga tao nga kabus, sinalikway og dili pagyod mga gitawag natog mga dungganan. Kasagaran ra ba nato di ra ba gitaganahang mudawat aning klasihas mga tao? Kamo mudawat mo ani? Di oy. Og ipada mga artista, mga dato, mga politicians, pari, obispo, santo papa, kana pakpak kita na la pundok kitag mayo. Pero ang ipada na gani mga makililimos, mga adik, mga ex-convict, kana mga waybalay, kana mga nagdaan ng ilang mga putos. Wa na. Sugod na tagduda, ayay, kawatan ni daay, ayay, manulis ni, ayay, ana. Mao day nato. Pero mao day na tinuod nga gipadalas Ginoo. Kay kung gusto pang Ginoo nga ipadala dinhi ang iyang anak nga murag hari, kay hari magid siyang tinud-anay, wa unta matawag pasungan, wa unta magpuyog balay nga gamay kayo, wa unta magtubo nga way grado, wa mo eskwela, summa cum laude unta to kanunay, excellent unta to kanunay, do na unta to 300% nga IQ. Kaya kinatasan ko nung IQ 150% ba to? Pila to'y IQ ana ni sa to'y Rizal ba to'y kinatasag IQ? Hanggang Kristo unta patasaan pag yun unta to. Oy, wa kay eskwela. Nya mao na daghan kay nato karon napakyas sa pagdawat ni Kristo. Nya kay napakyas man ta sa pagdawat niya, napakyas pud ta sa pagdawat sa nagpadala kaniya. Na karon giunsa man ni Kristo pagsugo nato. Ang iyang paghugas sa tiil siyang mga tinun-an panahon sa katapusang panihapon nga gihisgutan dinhi sa atong ebanghelyo, mao ni siya ang paagi aron makadawat taniya kung kamaotang muhugas sa hugaw nga tiil. Kung kamaotang muhugas
sa hugaw nga tao. Mao bitaw si Jesus sa dihang nag-abot sila adtong babae nga dunay 7 kayawa nga ginganlag Magdalena. O Magdalena ba to? O Magdalena. Iyang gipapahawa ang 7 kayawa. Iyang gihugasan sa kahugaw. Sa dihang miduol pod niya kadtong Samarianhon nga babae didto atong atabay nga duna say 5 kabuok banabana or kabit. 5 tingal ito. Yan ingos Jesus kanarong imong gikapuyo, di magyapon na nimo bana. Kabit ra magyapon na nimo. Kaya giingnan siyang Jesus, dada diri imong bana. Siya, wa man ko'y bana. Sabi bitaw, ikaunom na gunang imong kabit. So, wa man dyan kay bana, kabit ra man. Pero gilimpyuhan gyapon Kristo. Kadto sang babae nga batuo na unta aron mamatay kay nasakpan yung nanapaw. Giingnan ra gyapon ni Kristo, sige, lakaw na ug ayaw na pagpakasala pag-usab. So kini mo'y hagit nato sama ni San Jose. Wa tinuod ni tingog-tingog si San Jose, pero siya mao'y milimpyo sa tanang mga babag aron sa pagpadayon nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo mulambo. Gilimpyuhan labi na gining atong kahadlok. Kining atong kahadlokan, sus, mao ni makahugaw gid nato. Manhin ta dinhi mamakak, anhin ta dinhi musigi og kana ganing kasuko, kaning kahadlok nato. Mao man ay mga kuas kahadlok, mga ekspresyon, kasuko, kasina, insecurities, ana og kahadlok kanang muok-ok kag maayo, di na ka mutug-as ka matuoran. Ug mao ni ang tinuod nga kahugawan nga gihugasan ni Jesus. O kitang tanan mohimo na ani, kamong mga asawa, hugasan ninyo ang kahugaw sa inyong bana. Ang sao man paghugas, inyo silang higugmaon og panggaon, dili yaw-yawan og panghimarauton. Kamo sang mga bana, hala, hugasi sa nang kahugaw ng iyong asawa. Kung sa may nakahugaw ana, basig-sige na lang na dihag luto, niya gaimat lang na, wala na iligo. Hala, paliguaw sa ikasay tiwas og luto, di bitaw. Ang kahugaw sa dosay sa asawa, kanang hugaw nga huna-huna, siging duda, siging duda. Haron di na magduda, ang tanan niyang ihangyo, ihatag. Ingon siya, ulig sayo, ala ulig sayo. Ihatag tanan nimong sweldo, ihatag tanang sweldo. Ipakita na ko imong cellphone, ipakita ang cellphone. Haron mabasahan ginanya dihang nagsige nimo gingon nga misyo, ana ba? Nya ini kasuko na niya. Ala pasuka lang. Nya ingna lang siya, nothing gonna change my love for you. Limpyo na kay na. Kay imo magipakita tanan. Ang makalimpyo gyud nato mao gyud si Kristo. Kinsa si Kristo, mao ang kamatuoran. Kung magpuyo na tas kamatuoran, limpyo ka ita. Magpuyo ganitas kinabuhing bakak, hugaw kita. So uban ni San Jose, ipangaliya nato na kitang tanan makamauntang mulimpyo sa atong kaugalingon, pinaagi sa pagdawat sa tanang mga tao nga ipadala sa Ginoo nganhi kanato.